Month-long celebration alang sa 189th Fiesta Celebration sa Talisay City ang gisugdan na niadtong Biyernes sa gabi. Gisugdan pinaagi sa ceremonial slicing sa nabantog nga delicacy sa Talisay City ang lechon. Isip opening salvo alang sa Lechon Festival. Ang maong tradisyon gibuhat matag tuig. Isip pasalamat sa mga grasya nga nadawat pinaagi sa tabang sa patrona nga si Santa Teresa de Avila kansang kapistahan sa Ulugon matag October 15. Ang opening salvo maoy nagsignal nga buksan na ang mga kalingawan matag gabii at tubangan sa Talisay City Hall. Samtang karong October 1, sugdan usab ang nightly activity sa barangay poblasyon. Anaa ang 70 ka mga nagkadaiyang paninda sa mga small and medium enterprises diin makapili og mga pagkaon ug mainom. Samtang malingaw usab sa mga pasundayag. Tungod usab niini ang Talisay City Police may pakatap na sa mga sakop alang sa seguridad sa kalingawan. Mas gipahugtan pa usab ang pagpatuman sa curfew sa mga minor de edad ug ang pagbantay batok sa mga mapahimuslanon ug mga kawatan. Hugot na itong ginapatuman gihapon karon ang mga ordinances, especially on curfew. Except na lang siguro sa katong mga kanang batan-on nato wa kuyo lang ilang mga ginikanan. Coordination with our local DRRMO, with traffic, with ni Sir Joy sa Coast Guard, BFP, sa ato ang mga barangay tanods, and also force multipliers.